Yan ang food natin today guys, tonight. Yan. Siyempre pork. Saka yan. Yan. Masarap siguro to guys. Yummy. Yan guys, ang food natin mukbang. Hindi ko magpakita sa inyo guys. Siyempre guys, yan. Salad. Kulang pala yung sauce ko. Kain na tayo guys. Lamoy pa mura. Hindi na siya crispy. Uy, malaki. Hello. Okay. Kinamay na. Kinamay na guys. Lamon pa mura. Nandito kasi guys yung anak ng amo ko. Kaya, mabilisan na yung mukbang natin. Baka maabutan tayo. Diba? Kinamay na. Kinamot pa.
Masarap pag nagkamay. Ha? Kamayin na. Walang kanin. Salad lang. Diba guys? Bilao ka na tayo. Wala nang kaarte-arte. Kung ano yun guys, normal yun sa akin. Normal. Giant pork. Masarap guys. Kinamay na.
Mukbang. Sarap guys. Ano na? Buto-buto na. Pero masarap. Maglaway muna kayo guys. Nanggigiki. Kinamay na. Yan guys, kinamay na. Mas masarap kasi pag nagkamay. Diba? Busog na. Salamat sa panonood nyo guys. Yummy. Bye-bye. Salamat sa panonood po.